Pusong na-rescue sa Coast Guard District Southeast Mindanao, pinagi sa Coast Guard Substation Mavias. Ugubang rescue units ang usa ka survivor gikan sa naunlod nga MBC Amihara motorbangka sa kadagatan bahin sa Davao Occidental. Base sa Coast Guard District Southeast Mindanao, na-report ang insidente Enero 19 diin ulay nakita ang nahisgutang motorbangka sa kadagatan bahin sa Sarangani, Davao Occidental. Pasado alas 10:46 sa buntag ning labing adlaw na sab, na-rescue ang survivor nga gilang si Christopher Bulig nga nasayrang kabahin sa upat ka crew member sa maong motorbangka ug unsi ang giingong mga pasahero niini nga lakip sa padayong ginapangita. Sumala ni PCG spokesperson Captain Noemi Kayabyab. Padayon pa ang aerial ug surface search and rescue operation sa mga concerned agencies alang sa pagpangita sa mga nahibiling missing. Na nawagan sab ang Coast Guard District Southeast Mindanao ngadto sa lokal nga mga mananagat sa Davao Gulf nga gilayong mo report kung adunay masuta kini sa ilang area may kalabutan sa maong panghitabo. Katropa, kapi nga healthy ug dunay glutatayon ng collagen na imong gipakita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Gabalas XFM News.